For today's video, magtupi tag buhok ni Mama Liling. Taas-taas naman ang buhok Mama Liling. Ang ngayon ni siya og mubo nga buhok. Ato ning tupihan para musamot og kagwapa si Mama Liling. Kay inikaw man ani ato nasad ni tinaon iyang buhok. Unya ingani ko magtupi na maalihan ang akong kamera kay walhon manggod ko. Ay walhon ba? Tuo. Basta walhon ko magkupot og gunting. Mao ni ato ron tan-awon kung unsaon nato pagtupi. Kung moari nas mamaliling sa Cebu, ako ang magtupi ani. Nya kung adto gani siya sa Bantayan, siya sad ang magtupi. Di ko ka imagine kung unsaon niya pagtupi no. Mao ni karon ang atong ko ano na ato ni kay para nako sayon man kung basta babae ang akong tupihan, laki gani dili ko mo tupi. Adto na sa barber magpatupi ang akong anak nga laki. Pero kani akong duha ka babae nga anak, ako ra jud magtupi ana. Wa ni sila kasuway nga adto sila sa salon. Kay mahal man para ta makatipid. Pila na gud ang tupi ron sa babae, wa na ko kahibaw no kay sa ako ang buhok. Once a year man ko magpatupi. Pero kani sa akong mga anak, pugsunonon og kanang paputol sa buhok kay di sila ganahan magpaputol. Gusto nila taas. So kani ato ni bagay-bagayon nga dili ni mahiwi, ato ning tan-awon nga di maapil sad ang dungga ni Mama Liling inig tupi nato. Unsaon na lang maapil na. Sab-an jud tan Mama Liling ani. Dapat concentrate ta nga gunting sa buhok. Ato ning tupungon, bagay-bagayon. Ingani jud ning ganahan ni Mama Liling sa iyahang buhok nga mubo. Wa may angay sa Mama Liling nga taas iyang buhok nga mulapas na ba sa dunggan. Nindot niya ingani nga pagputol sa buhok kay makabata. Number 1 sad ni ang buhok nga makabata gani kay muangay man ta. Mao ni dugay-dugay jud ni pagkahumanas ning buhok Mama Liling oy, dugay-dugay sa jud ang pagputol. Kaya ato man jud ni tarungon, hipidipiron. Salamat di ay sa inyo pagtan-aw guys sa ako ang mga videos. Nagkadaghan ra ba mo no? Salamat kaayo kay murag sa una ang mutan-aw pila ra 7, 10, karon abot-abot nag 50. Malipay na ko maabot og 100. Sus, gamay ra kaayo nig kalipay sinang bandin guys. Salamat kayo sa inyong pagtan-aw sa akong video. Hinaut-on ta namoy makatunan kini nga akong mga video no, reality gyud ni. Wala jud ni kanang halong chemicals. Nabot naman ta ng chemicals bitaw. Salamat kayo kay naabot na jud mo og 50, na say panagsa naabot og 100. Ana ba? Hinahinay. Kay makalugar sa nang bandin mag-upload man gyud may gani karon milagro ra kaayo nga maka-upload na ko sa isa ka adlaw kaduha. O di ba? Kanindot. Unya nagkadaghan-daghan na sad mo nya naadan mo 5 ka book subscribers o di ba nindota nalipay na lang ko kay basin unya makaabot ta ni nay mga madungag-dungag atong mga mamiso may na lang no di ilang ta magsaad kay makaabot ta na dihang dapita tabang-tabang man sa tabi sa ginagmay. Salamat kaayo ha. Sus mo na guys, tako na kong pasalamat nga nadungag-dungagan jud mo. Wa ko nag-expect nga nadaghan-daghan mo. Uy, para nako ha ang 5 subscribers nga ni kuan nako ni subscribe daghan na. Kay kinsa gud taon nga ma-convince nimo ang tawo nga uy i-add ko, di ba? Kuan ra jud na siya kanang kagustuhan ra jud na sa tawo nga gi-add ko. Siguro giganahan sila sa akong video nga kuan man ni akong video pang family. All about family ni unsay nahitabo sa akong pamilya. So mao na akong gipang kuan gipang add diri. Akong gipang videohan, ako ra ana nag-video Kita mo nga ibutang nako sa daplin ako ang cellphone unya. Anak ko diha, pare ani akong gibuhat o ibutang ra na nako walay nagkupot. Ato kog bantayan sa amoa.
Ako ra sa nag-video na ning kamo taong silang bandin nga maka-video. Wa jud tayo magkupot-kupot sa akong cellphone kaniya akong mga anak. But ako ning giampo nga mamilagruhan nga sila'y moingon ma ako'y kupot nindot man gudto nga kanang maubay mo sulti ba ako'y kupot ana imuhang kuan ma cellphone ako'y mag-video nga na ba nindot kay ngano nindot ang kuha kaysa imong pugson imong anak kupti ni sus di magkadimao ang imong gusto nga mahitabo ani nga video dili makuha kay tungod dili ganahan kontra gusto mo kupot sa cellphone mo na akong giampo sa Ginoo kay di man ko mamugos nila nga kani kupti ni kuanan ni ana dili ang akong gusto ilang kagustuhan paningkamot ra ni ng bandin nga maka-video ako ray kupot ani naningkamot ra jud taon unya maka-upload maka-video upload ana mo na ingani oh naka video silang bandin kay gibutang sa daplin walay nagkupot nya ang akong bana nagtanaw og TV nya ako na lang nigi voice over para dili sad ma-copyright kay naa may TV nga nagyaw-yaw mo ni sariling sikap ni ng bandin makatawa sad baya usahay ko sa ako ang kaugalingon nga sa naman ni oy kay cellphone ra man jud akong gigamit upload ko unya akong i-edit ni kahuman upload ko sa nausab naman ang akong kuan ron pag-upload ko buntag sayo man ko moadto sa trabahoan ini kagabi ana ako nang ikuandaan iplastar kung unsa to ang akong i-upload sunod ini kabuntag atos trabahoan kay sayo man ko moadto sa trabahoan mag-edit ko ana nya upay alas 7 ako na i-upload ini human ako upload na pay time ako na sad na ikuandaan sa asa ko mag-edit butang nako daan dito i-plastar ini kabot i-edit na nako i-upload na sa daan nako o di ba kugyan kay sinang bandin gikan sa trabahoan ako na sa na-upload so mao na ang nahitabo buntag og hapon kanang gabi ba ini kabot gikan nako sa trabahoan diyan ako i-upload akong mga video mo na guys ang nahitabo nga na usab ang pattern karon ra sang buwan na kay na kita man ninyo nga naabot akong igsuon so nakakuan ko nakahigayon ko nga daghan kog mga videos nga na stuck sa akong cellphone na uwahi wala jud dayon to katong pag-abot nila wala dayon ko nag-upload wala dayon ko nag-edit kay napay mga gipang asikaso pag-abot na nila dito sa US diha pa ko naka-upload uwahi jud ba so kinsa tong mga excited na delayed gyud na delayed na ko og upload kay busy man taon ta. Mao na ni guys, balik ta sa atong video kay naabot na sa ta bisag asa naabot. Layo na kay tag naabtan. O gibutangan na nako pulbo si Mama Liling kay natupong naman iyahang buhok. Mao to nagsikog pangutana niya kung okay ra ba iyahang buhok. Akong gipakita sa akong anak kung straight ba or wala ba na nga unsa na diha, okay ra ba kay di man gud ko kanaga akong pagtupi dili man gud siya kanang paminaw nako dili straight ya, milagro na lang gani o sa kuan murag tagap-taghap nga murag dali-dali ra na human pero naabtan jud og mga 11 minutes hapit jud 1 hour ang akong pagtupi hapit ingani sad ka taas ang akong video di ba taas-taas sa jud siguro gusto nako potlo ni pero di na lang yawan na lang nigna kog lain kay kanis Mama Liling naa pa sa diri sa amo gusto ni siya mo adtog bantayan pero lain pa man ang panahon uy naa may bagyo ang dahon-dahon diri sa amo kay duol man mi na may kawayan lihok jud siya mao man ni among tan-awon guys basta lihok gani ni ang kawayan kuan ni siya ang dahon lihok hangin adto sa dagat kay diri sa amo hangin na dito sa dagat diri sa amo mura rag wala kay naubusan man gud mi ubos ang amo ang kuan ba mo na guys gipatuyok-tuyok na ko sa Mama Liling kadi man matuyok-tuyok ang akong lingkuranan gikan pa ko ani unsa kanos ako ani nagtupi ni Mama Liling Saturday Sunday kay busy man mi kita ninyo sa akong video busy mi atong Saturday kay nang hipos mi ini kahuman ani
amo na sad ni ako na sad ni og koloran kay puti naman ning nanubo sa atubangan ni mamaliling ay nya ang luyo ani daghan kayo nig puti nga buhok kay kung siya ra ang magtina siya buhok atubangan ra man siguroon ang luyo perti nang taasa sa puti murag wala ko naka video gani pag kuan ako pagtina kay ang akong gitina ang akong bana sunod si mamaliling pagkahuman ako kinalasan diba isa mo to kagwapas mamaliling ni bata siya musabay jud ang naong no basta ang buhok mubo so nahuman ako guys kasi tanaw ninyo guys dara makapasar lang ako makapasar ba ang ako ang pagtupi okay na pwede na ba magtukod ko og parlor mga babae lang akong tupihan di lang pwede laki nga kung laki diretso lang upaw no dali raman kayo ang lalaki kung upaw ba naaman ay para saingan ana razor saingan na sakto ba ko dali ra kayo na okay ra nga magtukod kog parlor kanang mga babae tupihan ako pero ang style puro ra sad straight dili pwede na style ang lalaki diretso upaw nya ako kuan sad ko kanang kamausad ko mang manicure pedicure pero ako ra sad ka galingon magpractice pa ko sa kana bang gusto na ko salain ko mag manicure pedicure so mao na to guys okay na nahuman na salamat sa inyo pagtan-aw ha